Ani kul ulan kibali sa kagya pug lubi bisag ulan. Oo. Mato na ko tanang sir para sa media. Pero lang pinupaper antos lang. Tol may ngapon. Amo gagikan. Wag no bay anak ka. Ibutang sa palihok. Pwede magigistorya sa mga kadiyot. Oh. Hapa man nagikan. Diha ubos. Layo pa. Diha nga may balay. Pero layo-layo pa diri. Dili pa. Kibali ikaw ni Saka. Ako ni bunot, ako ni haul. Aw ikaw bunot ikaw haul pila man puy suhuli mo na. Inagmay ra. Pila man? Tag 40 ra ang gatos. 40 ang gatos. Pila ra man ka gatos imong nabunoton? 300 ka. 300. 40 ang gatos 120. 120. Unya ang haul pila mang haul? Sada na. Ratsada 120 tanan. Di bali 240 tanan. 240 tanan. Kibali tibok hapon na nimo gi kuan. Oo. Tibok hapon nimo gitrabaho ang 240. Oo. Moro na imong panginabuhi. Oo. Kana rang kuan Saka. Oo. Pamilyado na ako. Oo. Pila ka buok mong anak? Pat. Unsa may trabaho sa imong asawa? Nara sa balay. Magagmay pa imong anak. Oo. Matay ulan ra ba kulukol? Nabuhi ko para sa pamilya. May nabuhi ka kol para sa imong pamilya. Oo. O para mabuhi nimo imong mga anak. Oo. Karong kulog walay sa kaglubi. Asa man puga mangita og pangwan, pangwarta. Kung may magpalampas, malampas ko. Kung nay magpalampas, magpalampas ka. Oo. Nya karon swerte na lang kung nay magpalampas. Oo. Magsuroy-suroy ra ka. Ana para makapangitag na tao nga magpalampas. Oo. Mo? Ginoo. Pero lang pinupaper antos lang. Sir para sa pamilya sir makantos ko. Para sa pamilya na ko. Para mabuhi lang. Mao? Kana jud kulukol. Buhaton ako tanang sir para sa pamilya. Buhaton ako tanang para sa mga anak nako. Sa bulan-ulan galing sir, tanong galing ko. Para sa akong anak nako. Kani kul ulan kibali sa kagya pug lubi bisag ulan. Oo. Delikado ba ya? Danlog. Sa kagya po ko, mag-ingat lang. Magkuan lang ka. Oo. Danlog mga lubi mong ipangsaka kol. Ay, Oo. mao? Sus Ginoo. Sige kol kaning pwede ko mangayo gamay sa imong lubi be. Pakainom na ko ba? Okay ra? Tira. Pwede ra na to nabukon largo. Dito ra. Mao nang ikaw nagkuan na ni. Oo. Nagtapok. Oo. Bali. Kibali kol ikaw naghaulan ni tanan. Oo. Mao kadaghan na niyo. Di ko mangayo gamay sa sabaw kol. Oo. Okay ra? Oo. May pwede na to kuanan na ni. Imnan. Kanara? Salamat kayo kula. Oo. Tay ulan jud kulukol ning kamot basa na kay kao. Kul salamat kaya. Oo. Tamis jud imong kuan kul ba? Saba. Kul, di na ko magdugay ha. Na ko ihatag sa imo ha. Oo. Ang patay mo na ko sir. Basta na ko ihatag nimo. Okay ra man ka, uban ka. Pwede nimo bian. Oo. Uban ta, kay na ko ihatag sa imo. Oo. Dali. Mao ni akong giingon sa imo ha, Kul, nga na ko ihatag sa imo ha. Dali Kul. Kani kita ka na? Oo. Nabugas? Oo. O para na sa imo ha, Kul. Daghan na ba nawid? Ha? Daghan. Mo na giingon Kul, pasalamat ninyo tas kay tasan ha. O para na sa imo hatanan. Kani. Diri ka Kul silong kay ulan. Sir, wala ko sir ba makasabot ko ninyo? Diyog ka nagtuo. Oo. Mo na giingon sa kataas sa adlaw ug sa kataas sa oras ha. Nakita pa dyan yung taon nagsapon. Gali. Napagatan pa dyan ng kanamo. Ba may bugas karon? Wa mo ibugas karon. Oo. Kung pataon sa manak na ako sir, anong kamot lang ko, halakuan. Mao. Oo. Sa karon Kul ug di pa tumahalin. Wala. Wala kan unin yung anak karon. Oo. Si Kul kaning bugas Kul para ni sa imo tanan ha. Salamat kayo sir. Atong lubi mahalin to karon. Ambot lang ka sir ay. Ang banagalin sir, di mahalin ba? Huwag pagkaon sa pamilya ako. Nabalaka ka. Oo. Pero karon Kul mo na giingon Kul nga naa na kay ipakaon sa imong pamilya ha. Oo. Kanang bugas para na sa imong tanan. No. Nya karon Kul. Di na ko maglangan ha. Oo. Na pa ko ihatag sa imo Kul. Oh. Salamat kayo sir ha. Sige ra. Imuha ng bugas. Tingnan na sir, masaka galing ko lang ako. Musaka gyapon ka na, dabi mo nakadanlog. Oo. Masaka gyapon ko. Mata delikado imong trabaho Kul ba Kul. Dabi gyud nakadanlog no, nya ulan-ulan. Oo. Mao. Dabi. Masaka gyapon ko. Sige ani na lang Kul. Haman dapit ning balay. Dito sa karot tres. Ihatod na lang ka ha. Oo. Ha para wala na dili na lang ka man nakayan dito. Ihatod na lang ka, sabay na lang ka sa kuha. Sir, kung saan ang kapit ako sir? Dito sa ubos. Sige hulaton ta ka. Oo. Sige. Kanang bag Kul, unsa may sulod ana? Balon ng kusina sir. Balo nimo og sinina, unsa may gibalo nimo? Buti. Kamuti na imong gibalon. Oo. Ay kino. Oh. Mao ra imong gipaniud to. Oo. Kamuti mo sa kaglubi. Oo. Kadelikado po ang taon eh. Sige Kul, ano na lang ha. Sabay lang tata. Diri sakay ka. Para ang kaimo bugas akong ihato dito. Oh. Isabay ikuan dito pre.
Dia ibutang na dia. Yato dulu ko na. Sige. Ya kakol, sakay. Anak na pre. Laman dapit niyo balay. O sige, Ali. Inaog pre. Hindi na ako, sir. O sige. Paan ang bugas pre. Dire lang na mo ibutang kol. Dire ka kol. Nya kol, maura to kol ha. Amping ka. Salamat kayo sa inyo. O sige lang. Amping ka kanunay ha. Oo. Nya ikaw lang magpasa na dito, doon lang ka. Oo. O sige. Kol, maura to kol ha. Oo. Sige, amping ka na kol. Agto sa mi. Salamat kayo, sir. O sige, Col. Oo. God bless. So karon na tayo na-discover nga duwa. Mo ni ang PH Rush. Ang atong indot mo mga ma'am sir. Amo ni scatter. So karon mga ma'am sir, musulat ako 100 pesos. Si Sandro. 1,900. 160. So karon mga ma'am sir, ang atong 100 pesos na siya og 3,230. Kung isang ganyan ko na modula no, nasa comment section ang link. Paalala na bawal ni sa mga bata ug sa mahilig gyud modulaan ning online game. Ug kani nga promosyon mga ma'am sir dili ni para sa ug galingon para pud sa atong mga katawan dito sa bukid. So hinaut ang tanan mga ma'am sir nga inyo ko masabtan.